Kaluto na ka man, day? Ay, ganihara oy. Maon ra taron taw-taw ug abot atong duwa. Unsan man ka? Murang ka man ako katuktok. San say problema? Takot ang problema ng Helinda. Saan ka na to yun? Unsan sa lang problema ha? Sir Marlon ba? Gusto mo ko siya nga ato silin mo trabaho niya. 200 ang adlaw. Man naman si balibaring hilin gud ana. Nga saan man na to, nga mamugos man na. Patay mahimo. Wala kay makadaot man na sa trabaho ni Helen. Mo lagi. So saan ko na. Mamugos man yung tao na si Marlon. Eh, mana akong kilabda sa kong oo. Ano mamugos mo sa na Sir Marlon oy nga. Gisuryahan naman tayo sang Helen di sa pwedeng mo balhin trabaho dito niya. Uy, mahaga yun eh. Ay, mo ato ba si Marlon sa ilang lorna? Magkisulti siya. Siya agad magkisulti bahin kang Hilin. Nga mo balibad atong anak-anak. Be, sao man aron? Sao na, munday! Di lagi ang taon mo sugot si Helen din siyo. Klaruhan na lang ka nagbalibad dito si Sir Marlon. Kadaghan din ang makuha unta niya nga no si Helen pa man nga niluna naman na siyang trabaho si Helen sa iyong lorna. Ikaw sa ito munday ba? Tabangan sa ito kung makumbinsi sa itong anak. Kaya aron madagod, maatog yung makatrabaho silang Marlon. Itasan niyo mo, imong salig na kung tanan. Nya pugson ginato si Helen. Gusto ka makontranta sa atong anak. Unsa man taong ka oy? Paghukan na ito ko. May poy. Gusto na anak ko na. Basta gigutom na ka. Kuya na yung kabuya. Tay. Kuya ko ni mo yung katang tunga da. Unsa ba ano man? Doon ako'y pangutanan nimo ba? Unsa man na? Masugot ba ka ani? Unsa lagi? Musugot ko ba pag ikabaw? Nay naibog ni Flor tay. Masugot ka nga pangasawon si Flor? Ano naman sad? Gibugawan ni mo yung magsun aron magminyo. Tatay sad uy. Tatay sad. Naalagi nagkagusto ni Flor og desidido na kayo nga pangasawon si Flor. Kisa man? Taba na. Kato bitong sa Poltorero sa La Libertad, kagingan lag Simon. Katong kuyog-kuyog ni Bone? Lagi. Niinggi siya nako tay nga iyan ang pangasawon si Flor. Tarong na ano? Mura mo sa nangag itoy. Wag yun nga ang baboy ng naong. Kagwapo atong Simon tay. Tay, ihatag na lang na si Flor tay para magkaoba na lang mi ni Helen. Hilom dia. Paano si Flor maging magtudlo? O ikaw lang day, gugupuhan ka man ka. Gwapo. Gwapong aslod. Di ka gikantoy? Ito ako sa Noy Dimit. Magsusit ako. Topa ba si Mamang Paro ug si Luis Isidro? Topam day sila. O pa din sila mamauli. Wa. Sultem ta ko ni Noy Isidro ug ni Mamang Paro. Apan. Sige magyaw-yaw si Dimit. Isog mo kayo. Isa may gayawan. Ako god. Kay di mi sa gusto nga ngayang anak kasilaklak. Maminyo pobre, gusto mo na siya dato. Wapo. Mao na nga. Makakita gani sa nako, sir. Bukal gani ang dugo. Hindi ay, sa to pa. Ang ulitaw, di kang laklak. Oo, kay ulitaw man ko. Nya dagam nas laklak. Parison kay ni. Bitaw, nindot magyud ba nga parison mong duha si laklak? Ngayon man kayo mo? Mao lagi, sir. Pero unsaon na yang papa nga si Dimit? Di na siya gusto nga muduol ko nga itong laklak. Puso mo, relax lang, ting heat stroke ra ba ron? Yan saman, kursunada ka. Mga sawa kang laklak, ay saman. May ano to?
Di pa mo gud may uyab ng laklak, sir. Kaya musugot pa lang di ay. Aw, hagbayaran akong namay. Sa imong tanaw, sa may mohang obserbasyon ni Laklak, okay ra sa nimo? Oh, si laklak, sir, okay man ako. Pero kanay ang amahang bayot. Maglagot kini siya nako. Manong bukal kaniyang dugo nga rin ako. More than na problema. Lugawa na bayutay. Di na problema to eh. Sa'yo na kayo. Saom na, sir. Pamahian na to. Ha? Pamahian. Ato na to. Masawa mo gyud ka. Oh. Sunada mo ka, di. Ang asawa kong laklak, sir, pero upamgod ko ka sultian ng laklak ko. Eh, nanang istorya dagan. Ay, wayarang na ko. Ako'y hao din dapita. Kasandiala sa kong teritoryo. Way magbuot og mamahay ta og unsa. Hasta ni duta na, sir. Wa dyan ay magbuti mo, sir. Kaya imo mo ning teritoryo din eh. Ana da, kaya imo ko tabangan. Ato alang si Limit. Paibaw ah. Nga mamisita ta sila. Yes! Pero, ilar ba ng burha ilang isakan, sir? Pananghid lang ko dito. Ang dagila ng burha. Manangid ko, sir, ha? Ano samtam ni Sita? Is baya ni mo larga oy boylo. Ikay bahala. Sulti lang ko kano sa ang schedule. Eh atuon ta na. Oh, ako ato niya, sir. Daboy ba nimo. Ana importante nga nana kay asawa kay pitang laaya paminaw nimo. Wa ko ri ikaw rang usa. Sus. Mingon ri hay kami nga usapayan. Yung sikag tutok ba may kadungan tatang natawa pang kita malingaw. Lindot, sir. Ako yung totoo, sir, eh. Oh, ato ah. Unya, mubalibad gani si ya Dimit, Inday Dimit, mubalibad gani nya magapila pils burha. Ing na paluparo na ko ilang espiritu. Mawa sila ning akong teritoryo. Sila, ako to. Ako, supak sa duntak ko, natandugon ka dito sa imong katabuan. Kaya maayo naman si Lord na. Pero nga ang masag magpakabutabungo ng santa sa hangyo ni Marlon, nga ato ka patabua dito. Nga dako pa imong makubra. Di ba? Maayo lagi on tatay. Pero unsa on taman nga maikog naman kumupahawas ilang Ma'am Lorna. Insa mo sa di maikog? Abi na lang niya ni Delor na, napalit ta. Mao gyud. Nya usa pa sad tay. Anong ako man uy nga kadaghag laing nakamao? Abi ninyo nga no, kaya si Sir Marlon naibog man ni Helen. Saba na Flor ay. No, si Andoy ana ay giingnan lagi ko na siyang matoy. Niingon lagi si Matoy, Nay. Nga si Sir Marlon, nagkagusto ni Helen. Saba mo diha uy. Ako na lang. Puy ninyo. Nakamatikod biya ko sa lihok ni Sir Marlon ay. Na. Amo pag una-una na oy. Wabe magstorya na si Sir Marlon. Taka man lang mong tabi. Tama, baba, eh. Ibutan na ito tinuod. Kaya nga naman, eh. Dautan nila. Bitaw, angayan man sad sila parison si Sir Marlon ug si Helen. Ikaw bayuta ka ha. Pataka lang niya kag tabi. Dili lagi ako ang nagsulti. Si Matoy lagi. Saba diha uy. Na. Ibutan tayo, mauna na. Pero ibutan sa nato sa nuhuna, nga agaw na to si Sir Marlon. Ato sa siyang respetaran. Ay husto lagi ka din siyo. Pero dili sad angay pugso ni Marlon, si Hilin. Dili makaturunganon. Nga sanungon na lang nato kay kumuagawon, sanungon na lang gyud nato nga ihatag nato si Hilin dito niya. Nga, saan taman anak ron? Be, ha? Saan man ito pagbalibad? Kaliso din ang pagbalibad. Kapilar may pag-ingon good. Sir, di naman mahimo kito na mas pika si Hilin. Ano lang? Kasayon. Tinuod na tay. Masuko di siya balibaran nga. Doon na naman tay katarungan. Mitahod lagi ta niya. Kaya anak masaya sa tong agawon. Pero dili sa dangay, ihurot na to ng pagtahod. Angay yun na tong binlan ng uban. Ano? Oy, Andoy, kuhar og tubig dito. Iuhaw lang kami sa ahada.
Pagdali, oy. Oh, tay. Manay lang yung tubig to, gamay ng ana, oy. Wala na, tay. Unya, katong giingon ni Andoy. Unsa to, Andoy? Doon ako na'y gustong mga asawa ni Flor. O gusto siya magpakasal bisag unsang orasa. Unsa man, Flor? Unsa na kita? Tugas na ha? Unsa man? Uya mo, Simon? Ha? Kabayuta ka, patakala kang tabi ha? Dili lagi ako'y gaingon si Simon. Nag-ingon siya nga gusto siya mga asawa ni mo kung musugot ka. Ikisugot dito! Kunya, balibad na lang kung di ka. Hoy, Andoy, ay ko na pagkapila-pila mga binuang. Masama ni mo na minyo ni mong manghod si Flor? Nga bata pa na? Si Simon may nagsulti na ako anak nay, ug gitugon naman ko. Ay sugot anang tugon-tugon. Paniya na siya kung kinsay may tuyo. Ayaw anang tungon-tungon, Andoy. Magtabako na pangayoon. Siya guri may gusto anang Simon. Kunya, magpakasal ming duha nga puro mamilaki. Nya, nga nun, sugot maka ng tugon-tugon. Sugot lang. Nga naman day? Pakon kang bayuta. Pakako na be. Ikaw magbuwang, ikaw mudas mo Ito manghod. ha, bantay lang ka na. Ikaw magbuwang, ikaw mudas mo manghod. Gusto mo mo. Ano ha? Gusto mo gano'n ito mo kusap? Ha? Gusto mo gano'n ito mo kusap? Ngano man? Sugo ko Sir Marlon. Amisita sa inyo karon sa Baddo. Sir Marlon? Oh, God. Kisa man yung pamistaan? Ay silaklak. Silaklak? Naumsa mi ng balita. Uy, bag-o na sad na. Karibal na di mo si mong amo ron. Di day kay mamisita toy. Kaluoy gud nimo gud. Ay lang sa bahang may labot ko ani. Para di mo idla sila dimit ba. Kaya ang gusto ni Sir Marlon na siya magkikistorya. Parte ni Laklak. Sa Bados buntag ha, ay kalimot ha. Mao day ha. Palaban day kang Sir Marlon ha. Sige ako lang sutian. Tingnan ko dali ha. Bye. Ano niya lang tanga po manlakaw oy. Maluya tas kainit. Madaot ang atong bibiskin. Sige. Ikaw ray mag-igo kung kano sa tamang lakaw. Mag-agad ra ko nimo. Kaya kininglit agad tong buhaton. Ato ning planoon na kung asa nato ni butang. Tulo man ka nakalita ka buhaton bon. Tulugod. Pwede ato upaton ato ni apil atong balay. Pwede ay, balay ni mo, litagon, amaw. Di patakot-ako ba? Bon, ato gitong unahon dito bon ha, katong ibabaw sa nicho bon ba? Katong diin na to makit una ang kanding ba? Dito na to unahon kay basig mo balik to ditong kanding. Aw, mahimo dito ang usa. Pero maapil ang mga kalag-kalitag. Unya ang usa, adto nato ibutang dito sa mga kakahoyan. Kung asa pirmi ang pakita ang kanding sa mga tao. Mahimo sad. Pero ato yung butangan diri dapita bon sa ato abon kay magpakita sa biya usahay ring kanding biya. Pwede ra god. Ninduta ka po no kung kita gyud makadakop sa kanding. Sus. Kutang kita gyud. Indot ko lang. Pero nanghid lang ko nimo daan ha. Nga kung sugton ko ni Flor, mag-una lang kong minyo nimo ha. Wahi lang ka, first come first serve man na. Una gid ka? Una lang ko kay unahan niya ko sa uban. Di na ba ko katugot nga si Flor. Lain mo magkaangkon. Inala ako good. Kay kung laing magkaangkon, ha, magsimba na may bulak sa ilong. Sabali ay. Nag-dreaming man ka. Sumulitaw, hiuna na si Flor. Kiwata kay Bawag, di ka sugton. Yayay ka. Di sugton ko taon. Basta makita lang ng kanding oh. Di na kabalibad na ko eh. Nga ano ko taon mo balibad na siya. Buhatan ko nagbalay nga puros gold ang bongbong. Nya, di ko na siya patugpahag lamok. Kanagluway lamok magasod. Sabali ay. Ang pinaka-importante mon, mabuhong siya sa tanan. Tanan-tanan niyang gusto. Imong yatag. Para bang matawag ka nga, great provider.
Imo siyang palitan sa mga gusto niya, si Nina. Pagkaon, tanan-tanan niyang gusto. Aw, great divider, adi ay. Sayo na ko na ha. Spider, Parihara na, na-idea katapusan. Ako bisang hatagan sa tanan. Di na ko siya didan, nga di sa na ko siya hikawan. Pagutaon. ay pagsalig mo, nga maari na ko ang kanding. Doon na rabay mga babay, nga mag-apa sa kadato lang. Sultiha lang di ka mo, no? Ang kalipay sa babay. Sultiha lang giti ka, bay Nilo Kamos. Nga, kanang panggaonin mo siya, dili di mo siya pasipadan, mo siya respetuon, mauna siya, og labaw sa tanan, kanang magpuyo siya, nga murag tua didto sa himayang dapit sa langit. Aw, langit adi ay. Buhatan ko siya langit-langit. Kanang tupad sa langit, impierno. Para sayon lang man pagkuhit ba? Parang kaparon man ang langit og kuan, impierno. Siyempre, kung mag-away may ditso lang ko ambag sa impierno niya siya pabilis langit. Ya ikaw, una lang ko nimo ha. Kay kabaw ko daga pa biya si Andoy biya. Imo lang si Andoy. Cute ra ba kay si Andoy kay lindoy kay diri o tulo ka bukdunggan. Ay noon, ug may swerte. Oh, swertihan kang Andoy. Single si Munday. Nga di ka sugtong floor, awat to kang Munday. Di ko ikaw lang, ikaw lang. Padidi pa ka, maunay original kaysa ni Flor. Oh, pero kung dili gani mo sugod si Andoy, adto lang kang Dinsyo. Sa TV!